Oy, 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 oy. Asam ko ani mga tagpunan sa igol game eh. Lab! Uy! Unsa ka na balang luya makakagnaw, margol kay kagnaw sa mga. Lain ko matsyag, lako sa mood. Kapoy kay kong lawas. Unsa ba jud? Ako'y kwarta god. Ha? Gugol mo ka. Magdula tani ko kuan ba? Gugol mo ka ng kwarta. Nga ang kwarta na tao, pero ikaw wala kay kwarta. Wala. Ikaw ang tao nga way kwarta? Taw lab, wala ko sa mood lab. Kapoy kay kong lawas lab. Kanan gawas eh. Manong magluluya, sobra pa rin na imo kuan na eh. Manang nigo ka sa kuan? Sa? Sa ano ba? Bago ron yung kuan ba? Mana start. Lain po na yung huna pod. Hindi ko. Ay kong sa muka kay wala ko sa mood ha. Ay magpanta ka nang mag-challenge ta. Challenge ta pod. Unsa na po nga challenge mo? Guman og challenge na to, nakoy ihatag nimo nga kuan kay. Unsa? Ningala mo ko sa Eagle game pod nga kuan nga game so. Swerte po ko na ihatag pero napo koy buhaton nimo. Unsa man pod? Challenge na challenge. Unsa po nga challenge? Unsa tagaan ko nimo unsa? Kaan ta kagpalipay nimo para mawala imong mga sakit sa lawas. Nade ka na kwarta. Wala ay hili challenge ta. Ang unang buhaton is kanang kuan. Unsa nga challenge? Kanang mutuwad ko. Oh. Mutuwad ko. Tapos ikaw pod mo ngana ra ka porma ana. Kasi babalos ka kay mo ba kung ikuan nato, so babalos ka ba? Wala kay ang kuan Sige, sige ana tiil, ana rin mo tiil. Anda siya. Ana ka. Ayo ana. Unsa de? Ana ra. Dayon. Ana ra. Tapos mo ana ko challenge mo na bago. Unsa nga challenge? Ano man na challenge mo na. Iyan akong kon sa tiil mo. Ane? Aliyo ba ana na ba ana sa ana. Dakuan mo glubot oy. Sablay. Ay sablay. Ati ka sablay. Ayan mo. Sige, do din. Na sige mo kagkaon, away mo lawas. Pagka sakitan mo naman baril. Agay! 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 Bawag lupot ni boy. Abi mo kwarta be. Kasi mo palipay. Luya mo ka. Di ba luya ka? Naluya ka rin ko. Mao siya ang kuwang sa tao. Ingon sila nga may pa ang kwarta kanay tao, pero ang tao ay kwarta. Wala kay kwarta. So, para makadua ka ng equal game na nakipuhunan. Kay naugan man ko. Kalab. Street jud akong patad. Ayaw pagpatad og kanang kuan sa games og kanang ginagmay dapat dinagko. Dinagko para daog kog daog. Patad 10,000 para makadaog kadayon og 15,000 mo triple din sa color game. Sa eagle game. Okay na ko paborito gani sa Eagle game gani, katupong colorful ba? Para pa-update nimo.